Si Jesus mao ang Ginoo nga natawo dinhi sa kalibutan. Pero ang iyang limitasyon isip tao pareha gyud sa ato sad nga limitasyon. Mao na nga dili siya pwede nga mapiit sa mga tao kay mamatay siya o di siya kaginhawa. So pareha gyud naay limitasyon nato. Pero doon na sa inaan niya nga usahay dili nato magamit bisag niya nato ug unsa man na ang gahom nga Diosnon. Si Kristo gamit kay niya ang iyang gahom nga Diosnon. Kita naman sa tay gahom nga Diosnon, di lang ta kamaong mo gamit. Yang anong di man ta kamaong mo gamit? Hibaw mo? Wa mo kibaw? Tungod kay wa ta kailas Ginoo o wa ta mudawat sa Ginoo. Mao ra gina. Pwede man tang nakaila pero wa mudawat. Nya kung di nato dawaton ang iyang mga pulong, ang iyang mga kinabuhi, ang matang sa kinabuhi nga gusto niyang papuy-an, di gyud nato magamit ang atong Diosnon nga gahom. Kasagaran gid natong magamit ang yawanon nga gahom. Mao ra gid natong magamit. Panalitan kamo mga ginikanan, inyong anak tapulan. Unsa may imong gigamit? Diosnon nga gahom o yawanon nga gahom? Kanang inig-ingon nimo bangon diha, bantay di ka mo bangon, latusod ti karon. Ana. Bantay ha, mag-uyab-uyab gani ka, bantay lagi paundangon tagi kag eskwela. Unsa man na siya, Diosnon nga gahom o yawanon nga gahom? Yawanon oy. Oh. Imong bana palahubog kay tanan, ingka brigi ka muundag, wagan tagi kang buanga ka. Unsa man na siya, Diosnon nga gahom o yawanon? Ayaw tubag-tubag diha, tubag-tubag kumuton ko ng bakba ni mo ron. Kat-on kag tubag-tubag ha. Ang sa na, Diosnon o yawanon? Oh, yan nga. Tarungan ang binasahan ninyo ha, papahawaon ta mo dinhi mga lektura mo ron. Ako biyay Paris Priest dinhi. Unsa mo na? Diosnon yawanon. Ay. Inyong sa kong iapil. Oh na, kusog kay ta mo gamit sa yawanon nga gahom, di kay ta mo gamit sa Diosnon nga gahom. Muna si Jesus ning apil-apil man sa mga yawa diri, naghapa-hapa pod sa iyang atubangan, nagdaig-daig pod niya, giing nang Jesus hilom ha, ay nagid mo pagtabi. Sa ato pa ang gahom nga yawanon iyang pahilomon, di na niya pasultihon, gidid-a niya sa pagpakita sa ila kunuhayng diskartes kinabuhi. Haron ang mabati ras mga tao ang iyarang pulong, di mabati tong tuang hapa-hapa kay sunan ka ilado gud to sila nga giyawaan unyag hapa-hapa unyag daygon tong Hesus moingon na ng mga tao wa day kalainan ang Ginoo ug ang yawa oy. Kaya ang mga yawa nagsangyaw man sad kay kailam sad sila sa Ginoo. Nya si Hesus nagsangyaw unsa may kalainan. Pareha ra sila. Mo tingon si Hesus, hilom ha, hilom mo kay kailam si Hesus nga yawa. Oy karong panahon na gisagol nato ang yawa ug ang Ginoo. Musimba dinhi kay lagi ko nun ito og Ginoo inig uli libak na sad, panaway na sad, pamakak na sad, sige na sang kalagot, nga ikaw ma, simba na sad, iniguli nga to, dumot na sad, dalag dinumtanay yun, kinihaay dito, nga iniguli din ala, simba-simba na sad, maunang way klaro, matod pa ni Kristo, kung dili gani mo bugnaw, nga dili sad mo init, ako mong iluwa. Kung dili mo yes or dili sad mo no, kay usahay yes, usahay no. Ana batang peligro bita kay nakadaton tubag kanang moingon ko. Unsa man? Ano nga mangutana ko ninyo? Unsa man? Di gyud mo mamakak. Usahay. Kana bang word nga usahay? Sayawa gid na. Nigamit jud ka og pulo nga yawanon, nya og makadungog na si Jesus, mingon si Jesus hilom.
Ayaw na gamitang pulunga. Gidid-an niya pagsulti ang yawa. Nya kana mga puong ingon na usahay, maningkamot lang. Ano ba? Oy, sa yawa na. Unsa may gustos Ginoo? Yes, if you mean yes. No, if you mean no. Oo, kung musugot ka. Dili, kung dili ka. Ayaw butang ides tunga-tunga. Nga, maningkamot lang, suwayan lang. Ana. Nya ka mo, di na mo mamakakron. Sige, tubag ako no, be. Tubag ako no, din agin mo mamakak. Mga yawa katawa na oh, kana, tubag ka na di na dyan ka mamakak. Og di gani ka siguro, ina, mamakak. Mamakak ko. Bisag ka usalan. Kay usalan kanimo pagpamakak, ana na siya. Bakak na gina. Nakapamakak na gyud ka. Ang kagamay raman to, Padre, white lies raman to. Di pwede. Bisag white pa. Bakak na gina. Nya, di na mo magdumot. Ha? Di na mo magdumot? Kusga ba? Kusgag to ba? Di na mo magdumot? Din agyod? Unsa may timailang nagdumot ka? Kanang mulikay ka ng tawhana. Kana, gadumot ka na. Kanang di ka mutingog. Ana. Na siya, gadumot ka. Di na ka makigkuyog niya. Gadumot ka na. Ana. Ayan, sabahin. Di na mo, ana. Kana rong inyong gilikay-likayan, inyo nang doolon. Kanang di na mo mutingog, inyo na rong tagdon. Oy, mga naong ninyo. O inyo nang buhaton, wagtag yung yawa. Wagtag ang yawa ba? Mawagtag eh. Kaya nga naman, sopak mo na si yawa ng kinaiya ha. Diyos nun mo na, kanang tagdo ni mo imong kaaway. Diyos nun na ang kinaiya. Kanang di nakamamakat. Diyos nun na, kanang di nakamasuko. Diyos nun na siya. Muhapa ang yawa ni ana. Hadlok siya ng mga pulunga o kanang batasana. O maunay atong gikinahanglan. Muna si Santa Ines, si Saint Agnes, bisag 12 pa iyang edad, pag-ingon, usaman siya sa mga gipangdakop, daghan biya kitong gipangpatay, mga 1st, 2nd centuries, purting daghanang gipamatay, oy, hurot-hurot yung kamatay ang tanang Kristiyanos, madunggan sa emperor, nga niya ingon aning nagmisab, hut doon gitagpatay, diha mismo sa atong gimisahan. So usas gidakop ni ini, si Saint Agnes. Nya pagdakop, gipriso sila didto, questionon ka, usa-usa. Unsa man, mobiya ka sa imong pagtuo o mopadayon? Og mopadayon, di ay espada. Putol imong liog. Og mo give up ka sa imong pagtuo, buhian ka namo. Huna-huna ako nog ikaw pa. Kita pa mo giingon ana karon. Unsa may imong tubag? Sige. Nanang espada, andam na. Ang birdogo ga ana-ana nagahuyad-huyad na. Nya mo ni ang question and answer din eh. Gahuyad-huyad na ba? Sige ro kay. Basta moingong no, piti dayon. Ana. Dayon sa man, inig-ingon sa in charge sa emperor. Unsa man, magpabilin kang Katoliko o imong biyaan ang imong pagkakatoliko. Tubag. Nya bago pa kang nagkantag salmo ba? Unsa kita imong gikanta sa salmo? Unsa atong gitubag sa salmo? Ingon ani ako. Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Unsa man? Adi na lang ng espada kay wala mo na mauso. Pusil gaana 45. Gaana anas imong diani ba? Imong ulo. Sige, unsa man? Pabiling Katoliko o i-give up? Ani ako, Ginoo. Miani ako. Sulaina ka, no? Pero si Saint Agnes, ni kurogod ang birdogo, ni kurog kay ang birdogo nga nagtan-aw nga gamay kay siyag bukton, gamay kay siyag lawas kay 12 anyos god. Pero grabe ang iyang pagtuo. Matured kay daghan kay nibiya, daghang ni undang kay di ka sustina tong hapsan lagi kag espada,
pero si Tis Agnes pag abot ato sa Berdogoy siya, gasalig ka ng dako kay nimong espada. Okay ra na nako, sige na, ihapos na na. Dugay na kung nagpaabot ana. Magpabilin kong Katoliko ug malipayon kong ihalad ang akong lawas para sa akong gimahal nga Ginoo. Putol din liog, pero nikurog ang kuan kay di siya kaako pagpatay aning bata nga buutan kayo. Ana, siya pa siya, ayaw, ay kurog-kurog na, ihapos na ng imong espada. Kay dugay na kung nagpaabot ani. Duta, no? Muna dako kay siya gidibuson hasta sila si Saint Augustine ug daghang mga santos nato nga dagko nagdibusyon niining Saint Agnes tungod sa kalig-on sa iyang pagtuo. Mao ni makapahimo natong challenge ta ba? Mao na siya. Mantay klaro ani, sige manindog na ta.